uso na ang pagtaod og maskara. Bisan asa mang dapita, mga tao nagmaskara. Ani ana COVID-19 ani ana, usa ayaw yung kumpiyansa, basin unyag matakdan ka. What will we do? What will we do? Mga tauhan may trabaho, usa karon ang gobyerno ang upakaos mga tao. My love, kaloy ana, kaloy atong imong bana, kay pirmi lang yun way kwarta, kay gikwarantin pa man siya. Will we do? What will we do? Mga tauhan may trabaho, usa karon ang gobyerno ang upakaon sa mga tao. My love, kaloy ana, kaloy atong imong bana, pirmi lang yun walay kwarta, kay gikwarantin pa man siya, kay gikwarantin pa man siya. O sa misis,